pumilukso sa dakong bato. Puwerti ko gyud nga kulba ang kanilanig sa pistola. Unsay nakaunsa buang nga kami may giatubang. Iyang duha ka pistola ako maoy gitiunan. Girakrakan kaming tanan, sunod-sunod daw masinggan. Nahadlok ko nga maigo ni cover pusling kuranan. Nangabot katong mga Indian nagpabuto silang tanan. Niabot katong ilang dalan mga kabayo nagdagan. Gipusil nila gustong patyon ang cowboy bungoton. Misamot akong kamang kay simbakog hitapsingan. Bijuhi ko sa asa. Bijuhi ko ba? Panapo ko yung handumanan rin.